kante. Alam na sa atong balita sa pagkakaroon. Og karon sa detalye sa itong balita sa panglawas. Kining sipon, no? Kasagarang sipon na magsakit gidayon ang lalamunan kung kining sore throat. So, unsaon man ni aron na malik ka makalikay ta nga matakdan sa nasampit nga bahay kining sore throat daw og gituok ka og katul ka imong paminaw sa imong lalamunan og usa kini ka pamilyar nga palatandaan nga ikaw nakabaton og sipon o trangkaso o kining influenza. Kadaghanan sa sakit sa lalamunan kung sore throat ang dili usab kini makadaot kanato. Apan usahay lang di kaganahan mo kaon og lain imong paminaw sulod sa 5 hangtod sa 7 ka adlaw. Usahay usab ang pwede na mapalit og mga over the counter nga tambal sa ubo para kini mas dali nga maayo. Kadaghanan sa sore throat ang gumikan kini sa virus o bacteria nga infeksyon. Ang mga virus o bacteria ang pwede mo sulod sa imong baba, sa imong ilong, pinaagi sa paghanggap o hangin, mga particles, gikan sa pag-ubo o kining pag-hatching, bantayanan usab, no? Sa lain nga tao, pwede kini makatakot, pinaagi sa hangin. Pwede usab nga ikaw ang nigamit o kutsara, tinidor, tuwalya, dulaan, doorknob, computer, keyboard o telepono nga gigamit kini sa adunay sakit. Ang sore throat ang gumikan kini sa allergy o kining dry air. Ang sore throat ang pwede usab may kauban nga pagpanghubag sa imong tonsil o gitawag kini og tonsillitis. Kung viral nga infeksyon, ang viruses ang kasagaran nga gigikanan sa sipon, trangkaso o sore throat. Ang sipon ang kasagaran nga nawala kung ang imong sistema, imong immune system ang nakabuo kini og antibodies sa kontra sa virus nga mudugay sulod lamang sa usa ka semana. Ang tambal nga antibiotic ang dili kini makatabang para maalim ka sa imong viral infection. Gigamit siyon kung may hilanat, nana sa tonsillitis o tonsils o maberde nga plema. Gikinahanglan lang usab ang panahon para tuluyan nga maayo ka sa imong gibati. Muinom lang udang kang tubig, mukaon og prutas nga puno sa vitamin C o mag-relax. So, atong una-una uno nga kining maong trangkaso pag medyo ordinaryo lang siya ang mas dali siya nga maalim. Apan kung kining sa viral infection, pwede kini alimon o imong tambalan lang sulod sa imong lalamunan dili maayo imong paminaw, pwede ka mag-gargle og salt water. Pwede no mabuntag, maginit lang ka og tubig, butangan og isa ka kutsara nga asin og maon ni imong lilimugmog. Apan kung medyo magpula kining muhubag na imong tonsils, subot ipasabot virus ang hinungdan ini viral infection o kining paghubag sa imong lalamunan. At usab timan-an na subay na usab sa impormasyon gikan kang Dr. Willie Ong nga kung kini magbisita sa mabisita sa inyong balay tambalanan o magpa-check up kining paghubag sa imong mga naadunay mga white spot no imong dila makita ini nga nganimo og hubag kaayong imong tonsils og kini imong lalamunan og mag-gray lain tan-aon kining far. So mao ni bantayanan viral ba or bacterial infection ang hinungdan sa pagpanghubag sa imong lalamunan. So kung wala lang kahilanti, medyo okay lang imong pakiramdam sulod sa isa ka semana, pwede nimo ipahulay og adunay mga tambal nga mga over the counter. So atong timan-an aron na dili usab mo lala kining imong nga gibati nga sipon og pagpanghubag sa imong lalamunan kon sore throat. Dagang kay salamat ta Flor Semblante sa atong balita sa panglawas. Oro sa doon na tayo 13 minuto sa nagkalabaya sa alas 7 sa buntag o karon na arita sa atong balita sa paugnata sa pusuga.